Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Mana? Dok, salamat, Dok. Salamat magkaginhawan ako, Dok. Ha? Makakita na ko, Dok. Salamat. Ah. Salamat, Dok. Pakisa ko. Ha? Balik! Kiss ko. Singo ko ng apil na simbol ni mo. Ay, Ping, salamat. Salamat in taon kay okay na ka, Ping. Dok, salamat yung kayo, Dok, ha. Salamat kayo. Ay, alam mo pa salamat. Pamuli mo sa inyo kay konsumisyon kay ko ninyo. Tingalig. Kamuri kong kabatyan. Pamahawa na mo. Huwag ayaw mo balik, ha? Ay, naging mo balik. Ha, Ping, ha. Ikaduha na ning pakauaw na to, ha. Ayaw na gyud intaw ni Usbe, ha. Tingalig sa sunod, injeksyon na nakas doktor og parasit tiwas. Oh, tubag, Ping. Ayaw pagpitok-pitok diha. Hindi na lagi mo usab, Gring. Bantay lagi, ha. Dili na gyud ti kakuyugan, Ping. Bahala na gyud kas buhay mo. Hindi na lagi, Gring. Og kadtos lulong, bantay lang gyud lagi to nako ba? Oh, si Lulong nasada. Bebe, ambi. Hoy, ikaw ha, nanawag nasad ka ha. Unsa naman sa imong tuyo ha? Imo lang gyud ming iamong kanunay si Piping ha. Kung wa kay lingaw diha, dakpan ang imong otot. Wa kay buot nag-alagad kunuhay kas Ginoo, sige lang kag pangamong. Gring, ay sa klabi, ay. Paghilom diha, Ping. Ayaw ning laban-labanin ning Lulong ani kay sige ning pangamong nimo. Hello? Nang Milagring? Oh, Dili ni si Lulong nang, si Father James ni. Dre. Kumusta na si ni Piping? Ikaw di ay ni Dre. Nang? Padre, pasayloa in taon ko, Dre, ha? Pasensya, gyud kaayo, Dre. Abi manggod na kong si Lulong ang nanawag, mautong nangasaba ko. Ay, ikaw man di ni Dre, uy. Pasensya, gyud kaayo, Dre, ha? As kang uwawa na ako ini, uy. Okay ra nang. Hala, Dre, uy. Uwawa baya gyud na ako nimo. Pasensya, gyud kaayo, Dre, ha? Ay, si Piping manggod, Dre. Nagsige magpapadlong, gud. Pero kadto gyud si Lulong ang nakaingon, Dre. Ikaduha na ning higayon nga iyaming giamong si Piping. Kay ngano man din nang. O samday gibuhat ni Lulong. Okay. Umanagita na ako glampaso. Uy. Mininawag na ko. Kadit. Manaog sa ko. Lisura di aning magtiniki. Okay lang pa daw sa ibaba. Pero ang pagkanaog mo ilisod. Lola! Kurat man ka ba? Sa mga mo, na nagtinikik ka man. Hindi ko sa mga sibabaw. Nanglampasos kisame. Lagi sis, kisame akong gilampasuhan. Ay, grabe na gud ka board eh. O, ugma, ang amo na sang atop akong hugasan, akong brushan. Saro maboard pa ko. Hoy, Lulong. May pagpagbasa kag Bible kung gilaay ka. No, magduka mo ko sis. Kung magbasa kag Bible, magduka ka? Ay, bisan unsay akong basahon, magduka lagi ko. Lung, sa dili pa rin ko malimot ba? Oh, unsa man? Ikaw gid lagi gibasol ni ng Milagrings na hitabo ni Kuya. Ha? Ako? Uy, ikaw. Oh no! Sa sunod, bro. Ayaw na lang kong sulti-sulti ni Kuya Piping.
Unyag siya manawag na ko, sis. Di good ko makiksulti. O ba, sis? Zero, 9, 4, 3. Kinsa na sa imong tawagan, ha? Si Lulong. Ay, kay ngano naman sad ko, no? Unsa naman sa imong tuyo niya? Ay, mangumusta ra. Good Dili, pwede. Sukad karon, dili na ka makigsulti atong lulunga to. Kay tingalig unsa na sa imong makatunan niya. Ah, mura man sa tagbatang way buot na kalakiha, oy. Ay, mao ba, Ping, ha? Sa mga nahitabo ni mo, Ping, dili ka murag batang way buot? Mura. Oh, onya. Sige. Di na lang ko manawag ni Lulong. Mutext na lang ko. Basta ha. Dili na gyud ka magkinahanglan og balita gikan atong lulong, ha. Ni Anas FB tanan. Ni ay daghang balita din eh. Gusto kag balita nga tinuod o ni gusto kag balita nga fake o ni asad, Ping. Ay, kinsa mo gusto og balitang fake, God? Ay naay daghan, Ping, uy. Mas tuhuan pa nila ang mga fake nga balita kaysa sa tinuod. Mo ba? Kini tinuod yun ni ha. Kinadunggan ko sa administradyo, Ping. Bahay sa unsan naman sad ni. Sultihin na lang ko kay di ko makaklaro. Wa ko magantipara. Magpalaban Duha din mga ka alis. para. Bahin ining paghugas sa kamot, Ping. Kinahanglan gyud ko no kanunay nga hugasan ang kamot. Ug sa paghugas sa kamot, kinahanglan nga mukanta ka og happy birthday. Kinsa man na birthday? Ay, why nag-birthday, Ping? Oy, basta kay mukanta tag happy birthday, kaduhaon ni mong balik og kanta, ha? Kung manghugas na ta sa atong kamot. Sa ato pa magdungan kita hugas kamot. Ay, dili, Ping. Pananglit, ako. Kung manghugas ko sa akong kamot, mukanta kong happy birthday. Unya, kaduhaon akong balik. Kung ikaw say manghugas og kamot, mausad na imong buhaton, Ping. Nganong ka na magyong kantaha? Di tayo pwede lain lang? Di Ay. pwede kasadya? Ay, mutuman na lang gud ta, Ping. Gobyerno go'y nagbuot, ana. Mutuman na lang ta. Dakpon na ita kung lain kanta atong kantahon? Ay, ambot lang, sad. Pero waman sa dinuon mo ingon nga dakpon kung laing kanta ang kantahon. Basta kay mutuman na lang gud ta aron way problema. Ni ba na ko, Gring? Sumpa tingalin ni si virus ng kantaha. Ay, mao tingali, Ping. Hello, Padre. Ay, okay raman mi, Padre. Si Noy Piping, okay naman ka ha? Oo, okay na, Padre. Pero to asya karon sa CR. Sige nang. O giregards lang kung Noy Piping ha? Amping mo ha? Ay, nag-amping gud mi, Dre, oy. Kanunay gud ming nanghugas sa among kamot. Mayo nang. Dre, mo kanta sad ka kung manghugas ka sa imong kamot? Usahay. Usahay ra ka mo kanta og happy birthday, Dre. Mga kanta man sa simbahan ang akong kantahon nang. Ha? Uy, hala, Dre. Sugo ba ya ginas gobyerno nga happy birthday ang kantahon unya kaduha balikon. Nisupak day ka sugo sa gobyerno, Dre. Ha? Uy, Dre, uy. Happy birthday gud ba ya ipakanta, Dre? Pwede naman god bisan unsang kantahan nang. Dili lagi, Dre. Paminaw ra gud sa radyo, Dre. Basta tan-awas mga balita. O di ba, mangutana ka. Happy birthday ra gyud ang ipakanta, Dre. Wa gyud mo ingon nga pwede ra bisan unsa. Kay kung pwede ra bisag unsa, aw niingon ra unta nga kanta mo kung manghugas mo sa inyong kamot. Pero niingon man gyud nga kanta mo happy birthday kaduha balikon kung manghugas mo sa inyong kamot. Happy birthday nagikanta, Dre, ha? Patuo in town, Dre. Okay nang.
Ilain na lang nina akong mga lata sa sardinas. Ako niya ning ipatimbang, mahuman ng kubid-kubid. Murag na purga naman kong kinaon og sardinas. Naluto na sad na mo ang tanang klase sa pagluto og sardinas. Sardinas nga diretsog kaon, gikan sa lata, initlugan nga sardinas, miniswa nga sardinas, inudungan nga sardinas, sinarsahang sardinas, tinunoang sardinas, kanya tinuwang sardinas, sinigang nga sardinas, sinugbang sardinas, humba nga sardinas, inununan nga sardinas, kanya kalderita nga sardinas pagyud, lechon nga sardinas, may spaghetti pagyud gani me, nga ang sagbol sardinas. Ay, bala nagdi mo mo to, oy. Basta, kaya mo nang nasuwayan. Kanus aka ni mahuman kring sak. Kanus aka ta muhunong og sulop ning mask. Baon ay pangutana nga nagtangag og dakong premyo, Ping. Mga pila sa premyo gring. Saban nga, oy. Kung gaingon rin nagtangag premyo. Pero sa laing bahid, Ping, maayo raman sa ding magmask ang mga tao, Ping. Ngano man? Patas tatanan. Dili mailhan kinsay gwapo o gwapa o kinsay batignaong. Bitaw no? Ay, gipulaan ako sa sardinas. Pero kanus na ka ni mahuman sa? Kanus na kami magkasultig balik ni Lida nga dili na sa telepono? Na-miss na kayo na ako nga magkaatubang yun mi? Kanang mag-ay to ay. Bi, mag-imagine na sad ko. Kanang normal na kuno ang tanan. O pwede na may mag-istorya sa personal. Wow! Kaputi sa bus! Kanindot iligid-ligid din sa baybayon. Ligid ko, be? Ligid ko. Anindot puti sa baso, eh. Maraming sa... Oh, wala. Si Lida. Oh, nagsulpog siya og tupis nga puti. Hello? Oh, naghilusin ako. Pero anong ko? Ako malipay. Anong nairita mo hinoon ko? Muanha ko, ha? Huwat ako. Oh, ha? Bulak ako. Di ko muwat niya.